Ang ba? Unta me? Sino ba ya? Halo, ada sincero, berapa jenis? Ngayon iti, di mo siya mapansin niya di siyang siya sa Saudi, hindi na sa kisipit na yun. Kalau apa sih? Kena ketiro, suka ketir, kena ini pasti sih. So ay ka di kataro, yan o ya. Halo. Kita ini no. 我这场啊，当时从一个所罗所处，不是不没得分的。 Dai mafi babban kende. Ya kalau no cuma. Tidak lah. Temen. Komil. Mas Kerkayo. Mangati baju ni. Ang ba, ako abanti tayo dyan. Ulang buka ko na. Usia kan tes. Bunga. Bat bun selar. Ngayon ini, kung siya pun dyan eh, mapila ito ha. Nangyay na siya. Juni, mayong kumlo ibun. Mayong bangade kenakai. Usin rang dekat kente. Mayong tah Dai tang maka. Tang ibahul. Kajingar munjuka. Kadai kecing im cuma. Mana bro, langsung siya ini. Mame bro, langkum tok kum tersa ime.